Hi guys, good morning. Ibong mga mata pa jud ko no. Oh. Kibaw na jud mo mga nung mata ko. Aw, nagwakwak ko. De, joke lang. Gikan ko trabaho closing biya. So guys, ipang matulog dayon. Tadtauden pa na ko. So may topic sa ta guys. So kita guys, before natubuhian ang atong mga istorya, hunahunahon sa nato ang positive nga may tabo if kung buhaton nimo nga makabuhi kag istorya labaw na kanang bati nga istorya sa usa ka tawo. Kay once nga imong gibuhian ang usa ka istorya, aw, forever jud na magtatak sa iyang utok nga mao na ang imong gibuhat kaniya. Papasaylo ra kaniya. Pero ang mga ipang kuan nimong istorya, di na jud niya makalimutan. Murag lain kayo paminawon mas makabuhi ka sa istorya sa usa ka tawo. Mawagtangan siya gana nimo. Bitaw guys, dapat first is unahon-naon nato ang positive nga may tabo. If imo jud ipadayon na mubuhi og istorya labaw na makapasakit sa usa ka tawo. Pero depende lagi sa tao kung magdumot siya o kuan malain siya nimo. Naa pud mga tao pud nga inaana nga pilit-kalit ra og buhi og istorya ug wa maghunahuna kung okay ba, ug maayo ba ang resulta ikahuman sa pagbuhi sa istorya. Hahays, inaani jud ang sakit sa Pinoy. Di man nato malikayan kay naa jud ubang nature nga batasan sa tao nga inaana jud ni siya. Pero naapod mga tao nga kaya nila baguhon ang ilang naandan. So guys, maora jud nanasad ko. Okay, bye na gyud. Bye. Oops. Bye gani.